Maglikit na sa mig lumpia, guys. Jara. Ay, Pangtango na niya. Ay, ano lang. Ay, ang ring ni Tanya. Diba yung gano'ng sakit ba? hindi ako dito. Pagkitira niya. Yatay Ito ko. nga gamay dito. Wala din naman dala mo to. Ano naman sa? Ano ba may gusto? Start? Straight. Ano, wala. Ah, ang tutuloy yun. Gitag tubig. Ang tubig daw. Mas time na nun. Ay! Kinira ka pa higit. Ang tayo niya. Ugo, kita. Di man kay gibilin man naggahapon. Babas ang karton. Isod sa eh. Meron kayo. Nada tabi ayo. Sirado din tindahan sa. Ayaw ito piso. Natay kaning condensed rice? Naa. Magkuha lang tanay, gulaman lang tanay. Oo, nagulang man. Yan naman sa ikuha na, napay cream. May cream. Hindi, huwag tayo salad. Ang wala lang ko kanang ito. Ibak-ibak, yung ilang minuto. Gusto man. Okay lang din. Kaya sabihin niya, ay, Dali, bang tami. Kamarin ko gigalo sa kinugos eh. ano sa kuya ko. Dito may unit tak. Doan? Barat mo ba? Malipay na na, malipay yung gusto na Tagalog. Pinta no? Kaya naman yung sana bunutan naman sa mga parte. Kailangan eh? Ano si One Piece? Para ino, na. Saan ako ginabunutan? One Piece na. Nagdihilig sa One Piece. Ikaw, dato na bunutan. Palitan mo ito video key. Ano may kapraktis? Aray lang ta mag-practice. Kailan pala ito kariyo rin? Katong may microphone yun na ay kanang kuhan? Speaker? Buntaw. Bato sa tirado? Kariyo rin ito. Barato ras minita, palit ko. Dagan kayo ito kamit balay, barato rin. Di mo nga unitap ba? Kaya sa highway ba? Ade sa may padong kabakalan daw. Bato rin mga train, tayo ay. Dagan kay gawron. Perte kung daghan nagtao. Why taon? Traffic tayo. Why hawan idan? Ano naman lagi kaji do traffic mo kayo. Nahawan, why daan ito? Hindi ba nang kay traffic na? Why traffic? Ang cashier, why linya-linya? Muro jud ko nilinya ang kagwang. Dili bra. Kay karon nakapalit ang tao ron sa ang daghang tao ron sa merkado. Oh, kanina nagluo. Boss o kay may merkado. Ano no kanang punta. Kanang ihad nga kwarta sa inganan ay budget ay gasto. Ano ang pera din tayo ba? Iposan. Dami sa sindos ba? Ang mga crispy. Loko ko man ako. Di malasan ang negosyante mo. Huwag mo no. Aron guys, di malasan ba kuno nang negosyanteng nagluto og manok ron kay Oh, ina ko. naanaman sila guys ba nga Ay, chagi taro, istorya. naanaman sila nga basta New Year dili kuno maayo ang manok. Kanya na may dagang nagnegosyo og manok, sige magluto. Unsa man na? Unsa man na? Sakto na. Sakto ka na. Palihog ko nag-comment sa ubos guys. Kay murag naglibog mi ana ba? Kay mo ana man nga katigwangan nga dili maayo ng New Year magkuan og manok. Hindi maayon nyo yan. At least ka mo bobo. Ako kinakang kuman. Sige. Mga ano yung propaganda mo? Inim to, mo?
ito naghapon. Ay, mo pagilan duha ah. Yung isuli. Ginan bitaw kadaan nga pag adto pa ganyan ako guba nga handa mo tubig natin nonon katingay Ah, lagi gipalit ang prutas. New Year tawa tay tubig. Awa. Pag di nabagwa ako istorya, Saan na? igid maminaw ba? Minaw. Dagat. Wala eh. Igid maminaw ning anak ka guys. Abot lang. Flag eh. Abi, Dali. alimot kayo. Kada ibang kuran. Kuha. Kamu ka kasi. Sama. Ano kayo mo dong? Ha? Ano? Ito siya gipagsunsyo. Iglulis pa na rin. Dali asa nimo. Dali asa nimo ilaran, oy. Dali di mo. Aw, udi ay. Uy, yan naman lumis. Ay, ning ako man na Dagat guys. dito na. Sa layo pang New Year, sige tugo, nga palit og tubig, iandam, kay wa niya tay imnon nun. Karon pa molino, usar ka galon na palit. Kay wa ko ni abli. Dugay sa kay mata. Jubi mata. Alas 5 naman yung uli. May kanatod ka. Aw, Oh, eh. uyo eh. Dong. Okay. Busy. Ha? Busy ba? Eh, Pero tayo mag-budget ang sa kulibo mapinlan. Wala pa naman sa kulibo yun. Pero yung mahal na ron, gamay ra kay kung pinalit. Mukuan na. Pag inyo sa Taga-tas kalim. kape na guna. Isa. Ako, naskuhan. Ina. Wala pa naman. Pila ka buok. Gatay. Mga pwede taga-tas, hatag ako. Ayun, tag na anak ni Sito ba? Ang hatag ko pinatutungan. Bakit pa gusto ko dito? Hindi naman kung pagkakal ng tao. Ayun, magaling yung buwan ni Sito. Magaling yung kadawat sa mga diferensya. The best friend. Hatay-hatay mo na yung mga pinatulis ka. Pila na kabok na yan? Hindi lang. Pila ka ba? Pila nakabok? Kung na kilo, Ano ba? Pila nakabok? 100 man. Kami na naman kabok ni 100. Kato ikaw. Oh. Pila gasto sa 100? Pantay na ako makain. Kaya na ulit-ulit. Please naman. Dadaan mo yung pagkaon. Please naman. Pila ka gasto? Abot 300. Tunga na yung dagan. Laka-laka. 150. Dagan naman ang abdo ng tunga. Ang ngan may baso yan. Kung lumpia. Ah, yeah. Nyar man. Roasted chicken. Ano na lang. Dito sa siraw. Sige sa miglikit yung ano. Tanaw ka lang. Dengtog na ako ba? Kaya pangatog. Oh, yang ini dia. Limut ke. Wagi muka. Muga lagi ring wrapper. Ang wrapper ba muuga? Natag ni Marciana guys. Pinyaham. Atong slice on kay bahin-bahin nun tag sa kaywa kada usa. Charan, pinyaham.
guys ay. Sigdanan guys. Ay, natag sa akong manghod. Shout out Mar. Amo na nakuha ang imong gihatag ham. Na ako nang slice. Daron sa yun pagluto. Hiniwa na daan. Na guys, ay pure jud unod sa baboy guys. Ang isa ka bola kay 1 kilo. 1 kilo pure na unod sa baboy guys. Shout out Marciana, salamat kayo sa hamday. Kung batihan ng gabi eh. Dahil ba? Ang barugan. Yung sauce ay thanks kayo sa hamday. Malitsit sila o fruits. May ready to cook na. Guys, magkong guys, magulaman na ito guys. Wala na may pork salad. Ito na. Kami guys, ang matamis-tamisan. Minum ko nini diyan ba ay hindi kayo sa tulaman guys. Ito ako ang mabay. Hindi kayo sa ginawan. Kailangan siguro sa mga sa ato ang tulaman. Magbukupandan mi. Papakalo na mga kuan guys, mga 20 minutes or 25 minutes. Wow guys, padung na bukal guys. Pa yun guys. Wow guys, ako nang pabugnaon. Bugnaw na lang sa diha kay aron waton nga mo
gahi, slice na sa. So garon guys, so na, gahi na ako ang gulaman. Mamugong sa tagay style. Tingali kong hasagol sa gulaman ako ang buhok guys. Akong pugnan. Kaya aron di mga tagak. Tingali hinoog. Mabad-record niya itong trabaho kaya naibukot. Karon, mag-slice nako. Okay, kulira ay giahak. Di mo katulid. Balikog man. Sos, maset. Di mo katulid si 9 minutes guys. Di katulid si 9 minutes. Ato ning pinuhog maayo guys aron mudaghan. Pinurot. Slice. Dua. Oh, nagdua-dua sa 9 minutes guys. Okay. Makuan ni ron buko pandan. Request nis akong anak guys. Dili kay mga ingani akong anak. Anak. Ako guys. Charan! Okay, nadagdag man guys. Akong pinuhon guys kay aron maangay. Wala na nagdi pareha ang bidakon guys. Ito man ko katulid. Balos mas nanay. Kung may kuhan guys, kung may fruit salad, kanina lang gulaman. Gulaman nga, tangag buko pandan. Ari nakisod guys, ako ang buko pandan. Charan. So, diba guys, daghan na. So, magulaman ng ta guys. Hangin guys, sabi na pupunta. Hangin na. Dali. Naon na dali. Oh guys. Tengok tu tak mesti. Boko pandan, boko guys, boko. Alaska condensed. What base? Alaska.
akong gaginuton guys. Kaya sayang guys. Mahal na ba guys? Inhang lang ato yung gaginuton ng panahon na atong mga kuwan kay Kisyon mahal na. Di sa yung gita kwarta guys. Muna ginatusikan. Mahimo pa ato yung manihuin. Bulawan na rin pa ng mga palikonon. Saan na dito sa mahal? What can I do for you, Ting? Ano lutan mo ba? Okay. Kuan pa ni gulaman? Dili na skating. Sabi niya mukhaon niya siya gulaman guys. Ito pa di mabugnaw. Teng! Mukhaon ni ka gulaman, Teng? Munili-li ka, Teng? O pa man nabugnaw, Teng? Okay. Tanawon pa guys. Ito kayon para kuan ma-mix ang kuan gatas para maangay ang katampisun. Tilawan ta. Wow. Green. Tangan bisa, tangan mana? Request ni sa akong anak na pabutangan namin. Ano nga ako sa butangan. Pero para nako, kung ako'y pabuton, dili na nila ako butangan siya ani. Pero gusto man nila nga naaing ani, mo ni nga ako na lang ibutang guys. Kay, ngitam sa na siya. Makaila mas lami guys, naway nga ni. Okay. Wapan na, kay nanay Kwaymi. Ano yan gananan? Kaya mo framing na guys. Tawa guys oh. Tawa guys. Awa. Yummy na guys. Yummy na, oh, diba? Sana buko panda na. Guys, yummy na guys. Ato ning kumbatihan tong gabi guys. Ato ning salu-saluhan ning ano ang gamay buko panda guys ha. Happy New Year ninyong tanan diha guys. Happy New Year. Love you. Bye. Spaghetti. Lami? Ang spaghetti? Isa? Thank you.